mga binati o minahal kong matalom nun. Okay, dito karon sa Port of Matalom. Mano na si Jay update, mano ni Jay extension guys niya. Tagaw ta guys no, murag correct. Mao ni si Jay kuan guys kanang mao ni pinakatumoy niya padong na ni mao na ni ato ang Port of Matalom. Nanay suga amo na si Jay kuan suga pantalan jud ni pero sawa pay parko nga mudunggo ang mudunggo pa nga ni ang kuan pa Kanigaw, Puhon, Bohol, dayon Cebu. I hope nga ma-realize ni nga doon na mudunggo ang pantalan diri sa lungsod sa Matalom nga padong sa Bohol o padong sa Cebu niya. Atong susihon guys mo ni update gabi ilang marong kay mawawag daghan taw guys nga mukon kuan. Okay, manig to ang pantalan na nanay suga si ano manig update sa pantalan diri sa lungsod sa Matalom. I hope nga magtinabangay duta kanunay alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Ato gayong suportahan kanunay ang administrasyon headed by sa atong buotan ug maabtik nga Mayor Eric Ace Pahulio sa tibuok team Pahulio aron magpadayon ang mga programa nga gihimo para sa katawhan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Nya ato gayong tabangan ang umabot natong mayora tong konsihalis katong tinuray nga mo serbisyo sa katawhan nga tinuod nga mo muhatag og serbisyo diri sa lungsod sa Matalom. Okay, ato manini guys ang update sa to ang pantalan. So dito guys, okay, namo na ni ang Port of Matalom. Okay, manini follow ta ano siya na ongoing ang pagtrabaho diri sa pantalan diri sa lungsod sa Matalom. Okay, I hope nga mag-continue ni way mga babag nga mukuan nga moabot. I hope way imposible basta magtinabangay ta alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Okay, mao na ni Port of Matalom update. Punpuhon na nanimudunggo nga padong sa Bohol o sa Cebu niya Kanigaw Island ang ato ang paraiso diri sa lungsod sa Matalom. I hope karong summer di nato si piaton sa pagbisita sa Matalom tourist destination atong i-explore i-discover kung unsa kanindot ang lungsod sa Matalom. Okay, balikon ko muna ni ang ato ang update sa pantalan diri sa lungsod sa Matalom. Iko pipi tinuray o ang bisyo serbisyo sa katawhan diri sa lungsod. So, okay, mano na update sa pantalan diri sa lungsod sa Matalom guys. Okay, sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo, welcome mong tanan diri nga mo invest og business diri sa lungsod sa Matalom.